Napatay ang gitudlong tigpamaba sa ISIS East Asia atod sa military operation sa Maguindanao. Samtang siyam ka miyembro sa Abu Sayyaf Group ang mitahan ngadto sa kapulisan sa Zamboanga City. Ang detalye sa report ni PJ De La Peña. Patay ang gitudlong spokesperson sa Islamic State of Iraq and Syria East Asia o ISIS-EA sa joint operation sa Maguindanao. Matod sa kasundaluhan, mga sundalo sa 601st Infantry Brigade, 40th Infantry Battalion ug Intelligence Operative ang nanguna sa military operations sa Crossing Salbo, Barangay Poblasyon, Dato Saudi Ampatuan, Maguindanao. Naila kini nga si Abdul Fattah Umar Alimuddin alias Abu Huzaifa. Siya sab ang in charge sa pinansyal nga transaksyon sa Dawla Islamia Philippines ngadto sa ISIS Central. Samtang siyam ka miyembro sa Abu Sayyaf Group ang mitahan sa kasundaluhan sa Zamboanga City, upat ang gikan sa Basilan ug 5 gikan sa Sulu. Formal silang gidawat atul sa usa ka seremonya sa Police Regional Office 9 sa Zamboanga City. Giatagan sab sila og financial assistance gikan sa PNP samtang giproseso ang ilang clearance gikan sa intelligence community isip kabahin sa reintegration program. Nakikita naman natin na for the past months or years medyo huminto na. Sana tuloy-tuloy para naman lahat ng Filipinos ay magkaroon ng chance para umunlad ang kanilang buhay, hindi sa paraan na ganong kidnapping or any other atrocities, kundi sa paraan na talagang paghirapan ng ating kabuhayan. Tuloy-tuloy yung effort natin na mag-surrender po yung mga kasama natin na mga brothers na nandoon pa sa kabundukan, no? At maganda naman po ang naging resulta at mayroon din sa last Saturday nag-surrender din doon sa Sulu. Ako si PJ De La Peña para sa One Mindanao.